Kung naa kay nabuhat nga kaayuhan, ayaw na pag-expect nga masuklian ang imong kaayo. Para di ka masakitan, dawata na lang ang kamatuuran, nga dili tanan, pareho ni mong kasing-kasing. Pero bahalag wa kay nakuha sa ila. Padayon lang gihatag buhat ug maayo. Manang kung gusto nimong magmalipayon, o kung gusto nimong mabati ang kahapsay sa kinabuhi. Number 1, ayaw pag-expect nga balusan kanilag kaayo. Una sa tanan, di nimo kontrolado ang mga tao. Kung hunahuna nila mubuhat sila di maayo, mubuhat yun na sila di maayo. Di nimo sila mapugnan. Kung gusto nilang suklian ang imong kaayo, buhaton po na nila. Manang ayaw pag-expect nga mubalo sila sa imong kaayuhan. Kung unsay standard nimo, lahi pod ang standard sa uban. Managlahi pod ang atong moral principle. Manang kung butan ka nga pagkatao, kung naa kay kaayuhan nga nabuhat sa uban, ayaw pag-expect nga balsan kanilag kaayuhan. Kay di man nimo sila makontrol. Di nimo sila mapugos. Mas maayo pa nga mag-focus na lang ka sa kaugalingon nimong prinsipyo. Ug pasagdi ng ubang tao kung unsa pud ilang desisyon sa ilang kinabuhi. Number 2, ayaw pag-expect nga perpekto sila. Timan nga walay perpektong tao sa kalibutan. Kung sige kag expect nga maperpekto unta ang uban, ang imong asawa man o higala, unya na-stress na kagunahuna kung nganong dili nila makabot imong standard. Palihog lang nga timan individual differences. Everybody is unique. Everybody is special. Everybody is different. Mao ni permi na kong gihunahuna. Mangwala ko'y gidahom sa mga tao. Samot na sa relasyon, ang expectations ang muguba sa inyong relasyon. Permi na lang nimong sawayon imong pares. Sige na lang nimong ikumpara sa mga tao nga murag perpekto ang barog. Tuguti pud sila nga masayop. Para pud makakaton sila. Ug para na kay makatunan sa ilang sayop. Mas way lami ang kinabuhi kung perpekto tang tanan. Laay kayong kinabuhi. Number 3, ayaw pag-expect nga muuyon sila nimo. Sama sa akong ipang-upload dire, naiuban uyon sa akong mga tambag. Napoy uban nga mukontra. Which is normal ra kaayo. Kung mag-expect mo gud ka nga uyunan ka sa tanang tao, ma-disappoint lang ka. Kay di jud na mahitabo. Basta naa gani kay buhaton, naa jud mga tao nga supak sa imong ginabuhat. Napoy mo uyon. Kay lahi mong gud tag prinsipyong gisunod. Kay lahi tag hunahuna. Mao bitang mag-away ang mga tao. Kay pareho silang gauna-una nga insakto sila. Lahi pud kayo ang kinabuhi kung walay mo kontra nimo, di ba? Di balanse. Muna pud bitaw ni siya lamas sa atong kinabuhi. Para lami ang dagan sa atong kinabuhi. So even if no one agrees with you, don't worry too much about it. Don't feel down. Just think differently and you will be successful in different things. Number 4, ayaw pag-expect nga tabangan ka sa mga tao. Naman po itaw nga motabang, pero mas daghan jud ang dili matinabangon nga tao. Ug dili pud sa tanang panahon nga naa sila sa imong kiliran, manang ay pagdahom nga pakanon kanila pirmi. Ayaw pag-expect nga agakon kanila pirmi. Manang ayaw pabugat. Nobody has that much time to really care about you. Kinahanglan nga independent ka. Kaya wala na ilaing makatabang nimo. Ikaw ra jud. Rely on yourself. Dili sa tanang panahon, tabangan ka sa uban. Ano man, naman pud sila kaugalingong problema. Number 5, ayaw pag-expect nga masabtan kanila. Mo nang sa pag-vlog nako, daghan ang wakasabot sa akong gipangyaw-yaw. I mean, di nila masabtan ang punto ba? Pero dawat anako, ayak ko ni sulod sa pag-vlog, naanad na ko daan nga naay against sa akong mga articles. Dawat pud nako nga naay nananaw karon nga di makasabot sa akong punto. Tawo ra man pud ta, di ba? We can make assumptions, but we can never truly understand an individual unless we are them. Number 6, ayaw pag-expect na tratuhon kanila sama sa pagtrato nimo nila. Sa karon pa lang, gawas na ana nga ilusyon, kay dira ka may stress. The truth is, people don't always reciprocate. Ayaw pag-expect nga higugmaon kanila. Kung saan nila paghigugma nimo, kung ikaw mismo, wa nimo higugma imong kaugalingon, mao nang magsugod na sa imo. Tratuhag maayo ang imong kaugalingon, para tratuhon pud kanilag maayo. Hindi man gani, problema na nila. Love starts from within. So if you wish to be loved, you have to do what it takes to love yourself. That is, living in a way that demonstrates self-love. Your treatment of yourself sets the standards for how others will treat you. Ay kalimte na kung sobra kataas ang imong expectations, inaana pud kalalom ang samad sa imong dughan kung dili matuman ang imong gidahom.